Gimingaw kay kusin mo ba? Ay, David! Hindi pa si Kuya. Ano sa? Nadyuday kay pagkamanyak. Ha? Beb! Kausap na ka ha? Asa may ka na tutuhulaton ha? Sa mga hulaton gudya? Basta na tayo hulaton. Pero dili ko sure kung diri ah. Yamingaw mo kay diri aya. Musulpot ra mo ko bisang asa imong angkol god. Asa man di mo din nagsabot nga magkita? Diri mi nagakita sa imong angkol. Mingaw man kay diri aya. Paminaw na kuya kay di na tumuan ni. Ayaw ra gud pagbuot si. Kay kailangan ako imong angkol karon ba? Tay sayang, anong kailangan din mo si Angkol? Ano sila yung problema? Na ako'y dit karon si. Maong kailangan ako imong angkol. Ha? Si Kunik? Si, mula ka ko. Maong kailangan ako imong angkol para na imo bantay sa imo. Yad ako naman kuya, kaya naman ako akong sarili. Dako na lagi ka. Mong kaya na nimo imong sarili. Puro ka na si Junjun. Wa jud ko'y salig ana. Ano naabot mo ka junjun niya? Maas ka ito. Basin karong tataon. Na turon diri ah. Ano mo tumato diri ang ako nagsabot nga magkita mi. Bisan pa si. Mas maayong maniguro ta. Asa na mo imong angkol? Dugay kay maganina ra paabot diri ah ba. Paring Jonjon. Asa man gyud to paring Jonjon? Sure ka nga naa diri ah? Naala gito diri paring ri. May tao. Saan? Lagi di eh. Kini, naagyod. Paldo! Paldo, palpak. Tanawaw na yung kuya. Saan mo na ito palingin ang kuya? Kadala paring Jonjon. Aminon ako na ginahulat yung kuya. Muhawa na ron ba? Sure ka? Magdiya naman siguro sila. Sa paring Jonjon basta nahigugma ka, makahulat ka. Relax lang, ulat-ulat lang ta. Hello! Oh, tura, ningawa na. Di sa kardina. Paldo na ni. Paldo, go! Go, go, go! Okay, paring Jonjon. Paldo na. Asa naman ka? Dala lang ka. Ikaw ay batasan nga kuya, ikibiyaan ako diri ah. Ilo. Hinay kayo. Temsa, ulat lang. Ilo. Ano naman ka diri ah? Gimingaw kay kusin mo ba? Ay, David! Hindi pa si Kuya. Ano sa? Nadyuday kay pagkamanyak. Ha? Ay, anong, musulpot ka bisan nasa. Pero babe, gimingaw juga kay kusin mo babe. Bebe, ano kang init kayang panahon? Init pagkik ka. Babe, kanang magdulat na. Ha? Sa'yo magdula ta. Basta magdula. Oh, ha? Alin. Lapok man. Naka na lang. Ay kabala ka babe. Dagan na lang, dagan. Basta dagan. Saan man sila buhit na di ba matubag sila? Uy, ano naman yung bataan din eh? Kuya! Dagan babe. Dagan babe. Kukurunti ka. Beb, dagan, Beb! Ha? Beb! Kausap na ka ha? Sige, magkita ba? Oo, sa mga bata nun karon, kugma na po na ba? Hoy, Jong, sino problema mo? Mo lisod. Kung may problema, di mo tukan. Oo, kasabot ng goal. Walo ka dong, may problema, na solusyon. Kapalo ka, Gol. Kaya problema, bukat kayo. Isang sal ka bukat, na solusyon. Maingon na mo, Gol. Kaya wala ka sa komposisyon. Ito na yung problema mo dong, masolusyonan na na.
Kabuto na ko to. Ako yung pababa. Bugal man ay madong oy. O, di ba, Kol? Dili naman masolusyonan. Pero dong, siya tinod problema. Kol, ako ito na ng problema. Akong uyab. Ah, silan, mali na problema na ba dong? Ngayon, day, Kol. Kabalo ka sa solusyonan eh. Kabalo ka dong, kanang uyab, dali ra na. Kabalo ka, Kol. Gusto na ko siya makasabay. Pero higpit mo kuya God. Na, kini ako tambag, babti kay ni. Isa mo na yung tambag, be. Kailangan, tagaan mo oras ang buhay. Dulay-dulay ba? Kung sa paman, Kol. Bagong mana na, tinuod na uyab, birahi. Tama, day, Kol, no? Tama sa tambag, Kol. At kay nakatabang ko patanon. Ben! Bawi na lang next time, ma. Mauna na ko. Tinggal ka kung sakto sa unano, ha? Ayaw ka!